si Jesus makaangkop niini, nilakaw siya kuyog sa iyang mga tinunan, ug nitabok sa sapak sa libro. Niadtong dapita may usa ka tanaman, ug misulod niini si Jesus ug ang iyang mga tinunan. Si Judas ang nagbudhi kanina, nakaputol niining dapita, kay si Jesus ug ang iyang mga tinunan mag-adtuan man dito. Busa, miadto si Judas sa kanaman, uyog ang usa ka panong sa mga sundalo ug pipila ka gwardiya sa templo, nga gipadala sa mga kadagkuan sa mga pari ug sa mga Pariseo. Sangkap silang mga hinagiban, mga parol ug mga sulok. Nasayod si Jesus sa tanan nga mahitabo kanila. Busa, natagbo siya kanila ug miingon. Kinsa inyong gipangita? Sila nituga. Ako. Siya miingon. Si Judas ang nagbudhi kaniya, nagbarog dito uban kaniya. Sa pag-ingon ni Jesus kaniya, Ako. nisibog sila og minatanggap, ug gipangutana sila pag-usab ni Jesus. Kinsa inyong gipangita? Sila nituga. Ginyan ko na kamo nga ako si Jesus. Kung ako inyong gipangita, ayaw inyong hinapti kining uban. Miingon siya. Gisulti niya kini aron matuman ang iyang giingon. Amahan, walay usa kanila nga nawala ang tanan ng iyong tihanan kanan. Unya si Simon Pedro may espada. Milanit ni ini ug gitigbas niya ang ulipod sa panulong pari. Ug nagutol ang buong dalunggad sa ulipod. Miingon si Jesus kang Pedro. Isbog ang imong espada. Nagtuo ka ba nga dili ko inyon ang kupa sa pag-antos nga gihatag kanako sa akong amahan? Unya, gidakop si Jesus sa mga sundalo at sa ilang kapitan ug sa mga gwardiya Hudyo. Ug siya, gigapos nila ug gidala unang ngadto kang anas, ang ugangan ni Caifás na mao ang pangulong pari at tutuigan. Si Caifás, mao ang nagtambag sa mga Hudyo na mas maayo na usa ka tawo ang namatay alang sa pagkatao. Si Simon Pedro ug laing tinuhan misulod kang Jesus. Ang maong tinuhan kaila sa pangulong pari. Busa, ikuyog siya kang Jesus ngadto sa hawanan nga diha sa pagkaron sa balay sa pangulong pari. Nagpabilin si Pedro dito sa gawas duol sa gaghaan. Nibalik pagulang ang laing tinuhan nga kaila sa pangulong pari ug misulti sa babae nga dito sa gaghaan. Unya, gidala niya si Pedro ngadto sa sulod. Ang babae na niadto sa gaghaan, miingon kang Pedro. Dili ba usa ka man sa mga tinunan ni anang tawhana? Diluoy! Mitubag si Pedro. Tugnaw kadtong panahona, busa ang mga sulugoon ug mga gwardiya naghalin og kalayong ginamit ang uling ug nagdangdang sila nga pagbarog libot niini. Mituol si Pedro og mibarog uban kanila aron mainitan usab siya. Unya gipangutana si Jesus sa pangulong pari mahitungod sa iyang mga tinun-an ug sa iyang pagtulungan. Si Jesus mitubag. Nagsulti ako sa dayag ngadto sa tanan. Ang tanan kong pagpanudlo, gibuhat ko sulod sa mga sinagoga ug sa templo. Wala ako'y gisulti sa tago. Busa, ngano nangutana ka pa man kanako? Mao'y pangutana ang mga tao na kadungog kanako, kay nasayod sila sa akong isulti. Sa pagsulti ni Jesus niini, gisagpa siya sa usa sa mga gwardiya ug giingnan. Ngano nakaako ka pagsultik imong niini sa pangulong pari? Si Jesus mitubag kaniya. Kung may sayop ako sa akong isulti, ipahayag gini sa tanan nga aniha dinhi. Apan, kung gusto ako, nganong gisagpa man ako. Unya ginapos gihapon. Gipadala siya ni Anas ngadto kang Caifás, ang pangulong pari. Niadtong higayuna nagtingkod gihapon si Pedro tuol sa kalayo. Busa ang uban miingon kaniya. Dili
Ingon na usab. Dili, Diha-diha, may mitugtugaan nga manok. Unya gikan sa balay ni Caifás, ilang gidala si Jesus ngadto sa palasyo sa gobernador. Sa yukat ko sa buntag, ang mga Hudiyo wala ko sulod sa palasyo, kay dili sila buot mulapas sa balaod sa ilang tinuuhan bahin sa panglinis, aron makakaon sila sa panihapon sa pangulid sa pagsaylo. Busa, may gula si Pilato o nangutanag kanila. unsa may inyong sumbong batok niining tawhana, Sila mitubag, dili unta na mo siya dahil unang hikanimo kung wala pa siya makasala. ug si Pilato miingon kanila. Dadaan ninyo siya, kung hukmi sumala sa inyong balaod. Ang mga Hudiyo mitubag, Wala ituod ka namo ang pagpatay tao. nahitabo kini aron matuman ang gisulti ni Jesus sa iyang paghisto. Kinsang paagi ang kanakay siya. Unya ibalik si Pilato pagsulod sa palasyo, ug gitawag niya si Jesus, ug gipangutan. Ikaw ba ang hari sa mga Hudyo? Si Jesus mitubag, Imo ra ba gayon kining pangutana? O gisultihan ka ba Ginoo sa uban may tungod kanako? si Pilato mitubag, Hudyo pagod ako. Ang imong kaugalingong katawhan o mga kadagkuman sa mga pari ang nagtugyan kanimo nga rikanako. Unsa may imo nabuhat? si Jesus mitubag, Ang akong gingharian dili iya ni ining kalibutan. Kung ang akong gingharian iya pa ni ining kalibutan, ang akong mga sakop magig-away unta aron dili ako ikatugyan ngadto sa mga Hudyo. Apan lagi ang akong gingharian dili iya ni ining kalibutan. tungod ni ini nangutana si Pilato kanila. Hari ka ba di ay? Si Jesus mitubag, Nag-ingon ka nga hari ako. Tungod ni ini, natawo umianhi ako sa kalibutan, alang sa usalamang katuyo, nga mao ang pagsaksi sa kamatuoran. Ang nga naa sa kamatuoran, mamati kanako. Kay unsa may kamatuoran? nangutana si Pilato kanila. Unya ibalik pagmula si Pilato ug miingon sa mga Hudiyo. Wala ako'y nakaplagang katarungan sa pagsilot kaniya. Apan sumala sa inyong nabatasan, buhian po ang usa ka binilangbog nga inyong pangayoon sa panahon sa pangilin sa pagsaylo. Gusto ba kamo nga buhian po ang hari sa mga Hudyo? Sila misinggit pagtubag kaniya. Si Barabas usa ka pulisan. Unya gikuha ni Pilato si Jesus ug iyang gipalatos. Ang mga sundalo naghimog purong-purong sa mga sangang tunuon ug gipahaon nila kini sa ulo ni Jesus. Gisuuban usab nila siya og sakot nga dagtong pula ug nanuol sila kaniya ug miingon. Mabuhi! Ang hari sa mga Hudyo! Ug siya gipanagpa nila. Unya igula na usab si Pilato ug miingon sa mga tawo. Karon, dadun ko siyang anhi kaninyo, aron mahibalo kamo nga wala ako'y nakaplagang katarungan sa pagsilot kaniya. Busa, may gula si Jesus na nagsulog sa purong-purong nga tunukon ug sa sakot nga dagtong pula. Unya, miingon si Pilato kanila. Aniya ang tao, Sa pagkakita sa kadagkuan sa mga pari sa mga gwardya kaniya, naninggit sila. Si Pilato miingon kanila. kung mauta na, kuha siya o inansang sa krus. Wala ako'y nakaplagang katarungan na silutan ko siya. Ang mga Hudiyo mitubag. Aduna kami balaod ni nagsubo na angay siyang patyon, kay siya nagpakaanak sa Diyos. Sa pagkadungog ni Pilato ni ini, misamot siya kahadlok. Busa, ibalik siya pagsulod sa palasyo ug nangutana kang Jesus. Tagadiin ka ba gayon? Apan si Jesus wala motubag kaniya. Busa, si Pilato miingon kaniya. Dili ka ba motubag ka na ako? Wala ka ba mahibalo nga ako may gahom sa pagbuhi kanimo o sa pagpalansang kanimo sa krus? Si Jesus mitubag. Wala ka untay gahom kanako, kung wala pa kiniihatag kanimo sa Dios.
Busa ang tao nga nagtugyan kanako nganha kanimo, masad-an pa kay kanimo. Sa pagkalubog ni Pilato ni ini, nanimuha siya sa pagbuhi kaniya. Apan, ang mga Hudiyo ni singgit, Kung buhian siya, nagpasabot ka na dili kay galang sa emperador. Kay bisan kinsa magpakari, kaaway sa emperador. sa pagkalubog ni Pilato ni ini, gidala niya si Jesus sa gawas ug milingkod siya sa lingkuranan sa maghuhukom dito sa dapit nga ginganlag ang plataporma nga bato. Sa Hebreo, ang ngalan ni ini Gabata. Hapit nakadtumaod to sa lispiras sa pangilin sa pagsaylo. Unya si Pilato miingon sa mga Hudiyo. Ania ang iyong hari. Apan sila naninggit sa pagtubag. Gusto ba ninyong ipalansang ko sa krus ang inyong hari? Ang kanaguan sa mga pari mitubag. Wala kami hari gawas sa emperador. Tungod ni ini, gitugyan ni Pilato si Jesus ngadto kanila aron ilansang sa krus. Busa ilang gidala si Jesus. Migula siya nga nagpas-an sa krus. Ug miabot sa dapit kag ginganlag dapit sa kadabira. Sa Hebreo, ginganlan kini pugod. Ug didto siya gilansang nila sa krus. May duha usab ka tawo nga gilansang nila sa krus diha sa isang kilid ni Jesus. Nagsulat si Pilato kung pahibalo ug gibaguhan nila kini sa krus ni Jesus. Ang iyang gisulat na ang kinta. Jesus na taga Nazaret, ang hari sa mga Hudiyo. Daghang mga Hudiyo nakabasa ni ini kay ang dapit diin gilansang si Jesus dili malayo sa syudad. Ang pahibalo gisulat sa Hebreo, sa Latin, ug sa Griego. Ang mga kadagkuan sa mga pari niinom kang Pilato. Ayaw gisulat nga hari siya sa mga Hudyo. Kung dili nga miingon siya, ako ang hari sa mga Hudyo. Apan si Pilato mitubag. Ang nasulat ko, dili ko na ilisan. Tapos si Jesus ikalansang sa mga sundalo dito sa krus. Gikuha nila ang iyang sapot ug gibahin sa uban. Usa ka bahin sa matag sundalo. Gikuha usab nila ang bisneng na taas nga walay tinahian. Ang mga sundalo nag-inganay. Dili nato kinigision, maglipa hinuon kita, kung kinsay makapanag-iya ni ini. Nahitabo kini aron matuman ang bahin sa kasulatan nga nag-ingon. Gibahin-bahin nila ang akong sapot ug girepahan nila ang akong bisneng. Busa gibuhat kini sa mga sundalo. Doon sa krus ni Jesus nagbarog ang iyang inahan ug nagsikat sa iyang inahan. Si Maria nga asawa ni Cleopas ug si Maria Magdalena. Sa pagkakita ni Jesus sa iyang inahan ug sa tinuan nga iyang ginahan nga nagbarog dito, niingon siya sa iyang inahan. Babae, aniya ang imong anak, Unya niingon siya sa tinuan. aniya ang imong inahan. Sukad ni adto, gipatipon si Maria pagpulong sa tinuan. Tuman ni ini, si Jesus na nasayog na nga ang tanan na tuman na. Ug aron pagtuman sa kasulatan, niingon. Giyuhaw ako, Didto may usa ka palaksan nga puno sa suka ug nagtunlob silang espongha sa suka ug gibutang sa usa ka sanga sa isugo ug isa nila kini ngadto sa iyang bakbak. Human makatilaw si Jesus sa suka, miingon siya. natapos na. Unya miduko siya ug namatay. Palihog mang luhod. Ang mga
Hudeo mihangyo kang Pilato nga balion nila ang mga bitiis sa mga tao nga gilansang sa krus ug unya kuhaon sila. Gihimo nila kini kay Biyernes man kadto, adlaw sa pagpangandam, ug dili sila buot nga mapabilin ang mga lawas didto sa krus sa adlaw igpapahulay. Sanglit ang umaabot nga adlaw igpapahulay, balaan man kaayo. Busa na ngadto ang mga sundalo ug ilang gipamali ang mga bitiis sa duha ka tawo nga gilansang sa krus uban kang Hesus. Apan sa pagduol nga nila kang Hesus, nakita nila nga patay na siya. Busa wala nila balita ang iyang mga bitiis. Apan ang kilid ni Hesus gidughang sa usa sa mga sundalo sa iyang bangka ug diha-diha mibughay ang dugo ug tubig. Ang tawo nga nakakutak ng ining hitabuan, nagmatuod niini aron manuo usab kamo. Tinuod ug kasaligan ang iyang gisulti, ug nahibalo siya nga nagsulti siya sa tinuod. Gihimo kini aron matuman ang bahin sa kasulatan nga nag-una. Walay bukog niya nga baliw, ug may laing pagayong bahin sa kasulatan nga nag-una. Ang mga tao nga matanaw kaniya ilang gidughang. Human niini si Jose nga taga-Arimatea nahangyo kang Pilato nga kuhaon niya ang lawas ni Jesus. Si Jose usa ka sumusunod ni Jesus, apan sa tago lamang kay nahadlok man siya sa mga kadagkuan sa mga Hudea. Gitugutan siya ni Pilato, tusa niadto si Jose ug gikuha ang lawas ni Jesus. Ug si Nicodemo ang nakikita kang Jesus usa ni anak kagabi, mikuyog kaniya, dala ang mga kaling-an ka kilo nga pahumo, sinako nga mira ug alon, unya ikuha nilang duha ang lawas ni Jesus ug ilang giputos ug panapton nga lino uban sa mga pahumo. Kay mauman kini ang nabatasan sa mga Hudeo sa pag-andam sa minatay alang sa paglubong. May usa ka tanaman dito sa David bitin gilansang si Jesus, ug sa maong tanaman may isa ka lubnganan nga wala pagayud kalubong. Ug sanglit adlaw man kadto sa pagpangandam, ug kay duol raman ang lubnganan, ilang gilubong si Jesus dito. Ang pasyon sa atong Ginoo.